Hello mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi ikanatong tanano. Naot nga naata sa maayong panglawas o kapiskay o shout out day na kaniyong tanan nga nagsunod aning trabaho no. Salamat kayo sa pagpaminaw no sa Waki Doki. Thank you kayo. O kunihog day ko no og subscribe sa akong YouTube channel para notify ninyo kung ako'y bagong i-upload. Bayno di ta maglangan dia ang laing sumpay ning bag-ong sugilanon. Waki Doki. For real. Hehehe. Wa. Naong bayan ni mo ba yoy? Ingon man ka mo sa Diyos ko. O lagi. Pero ka na sang realistic. Mayong pagpaminaw Paghuna-huna sa pa niya. Lex Pinoy. Panambalan niyo kuya, oy. Sa? Yabag naman taong kawi. Padayon lang panambal kuya, oy. Pwede magunahon na og negosyo nga nangalan na napuhunan ko. Tapulana sa ni mo ba yoy? Bisan paghuna-huna. Kapuyan. Unsa man ka? Kapuyan gyapon ka. Huna-huna ra na. Di man sa ingon kuya. Doon may dagang negosyo nga akong naunaan. Pero di man ka ma-approve kay dakuan ang kas kapital. Gawa sa mall o parking area. Unsa pa man dai imong nahuna-hunaan nga laing negosyo aber? Aw, nay daghan. Unsa gani? Hospital, Mm. shipping, hotel, real estate, resort. Mga tuog ta boy uy. Imo magsapong nga akong baba kuya. Ang muhilom ka. Kay wa pa gani ka makatog, nagdamgo ka na. Katog na. Kanahan ba ni bata eh? Di raman gyapon ko makatog kay lupig pa may andar sa pambot ng hagok ng tawhan. Bangon ko be. Gutom na hinoon ko na. Asa ka? Oh, o di ka matug? Ah, kidaman ra? Abi na ulag mata. Batukos kusina. Mangita ko masima-sima. Asa lagi ka? Buboy? Buboy! Yay, wa ba ka ko kabuang yan yung bata ah? Nagpatugtog raman tingalin ni Gigani be. Lunito na akong dunggan be. Wa man matarug akong gilunit ang dunggan. Be, gitikon be. Wa man gyapon matarog. Natugid ay ni. Gigkanon man nata ni siya. Bangon lagi ko bidi. Asa lagi ka? Usa magi ka boy. Nagbata ka o natog. Ika ni bis sagpahaon bisyaro. Nakagok gyapon. Bahala siya di ay. Mabangon gyud ko. Asa lagi ka? Di man ka mutubag. Ah! Ah! Kuya, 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 pagmata! Ginama, kuya! Pagmata! Pagmata, kuya! Di naman si mong mata. Wa pa ko matug tungod nimo. Wa ko daman na. Sa'yo taron mo man kuya, kay dili kay dagang tao. Di dito daghan nga mga 20 mas ato kapin. O, naan na damang good ko nga maabot ang mga 50 kape ng patambal ni mo. Ay, Ngaram ka? wa gid magpakita si Biaron da karong si Manaha da. Tingalig busy sab. Ang lood to ni mo eh. Ha? Ang lood. Luod. Nga naman. Sabi niya kung gibuhat nga mangluod man siya nako. Ang lood to siya, kaya wakay gibuhat. Ha? Kuwang naman lagod nga siya na manguyab di mo kuya. Ipakita naman gud niya tanang motibo, pero manhid man ka. Di man gud ko manhid. Unya? Di pa lagi ko ready. Samot. Unsa lang mga kuya eh. Nga di maka-ready ha. Sakto na makas edad. Nga nakikwarta. Makabuhi na kang pamilya. Kuwang pa ng kwartaha ibuhi og pamilya boy. Anong kuwang man nga padayon mangyapon ang imong pangwarta sa pagpanambal? Unya si Bia sa dunay trabaho. Di na mo maglisod kung magtukon ng pamilya.
Basta, dili pa karon ang panahon nga manguyab ko niya. Kano sa amin saktong panahon, kanang maon na nakaslain. Ha? Tanawas paingo. Nagbitbit ang mga buwak. Klaro man nung paingon sa ilang biya. Oh? Kakita ka? Ha? Kakita ka, kuya? Di ko buta, Buboy. Unya? Oh, nagkakita ko. Unya lagi. Maura na? Unsa pa man di? Wa ka na ibuhaton? Unsa may akong buhaton? Sulan mo, kuya. Mungutan na pa man ka. Wa man ko kibaho unsay buhaton. Aw. Wali ka mainlove ni biya kung mauna. Oh, Unsa man? aw, kung kami gyud. Kung di kami, di gyud kami. Pero unsa man lagi pagkakamuha kung wala kay buhaton? Ay nakaproblema na, Buboy. Ang imong pag-eskwela mo yati man na. Ayaw nga akong love life. Paukat kitong tawahan na da. Wala man mangumusta na ako kung anong wa ko mapakita niya tibuok si Mana. Ay, pag hindi tingali siya gusto na ako. Di na lang kumulaom niya, uy. Oh, si Paing. Si Paing yun ang nasunahan nga nagbitbit og mga buwak. Unsa ka kung entertain no niya ako si Paing sa? Oh, hala. Nagkabantay na siya na ako. Musmile ko, B. Hoy, Bia. Ikaw mo gaday na. Ay, ka-nice. Good anay imong flowers. Oo, nice bitaw sa. Kuan ka nang ako ning ihatod sa mong parintingan namatay. Ha? Oh, Okay. Condolence na lang. Sige ha. Napakoy adtoon. okay. Wow! Nagtubag ikumpara ako ang mga buhak. Para patay madi ay. Kuya! Kuya! Ngano, uy? Dali tayon! Unsa man? Dali ba? Ngano lagi? Wa pa ko mahuman og ilis. Unya na tiwasa. Dali lang tayon! Unsa ba, uy? Apurado ba kay ka? Nag-brief ako. Dali ba? Hi guys! Uy! Oh, kunggol man ka, Buboy. Sorry, kuya. Huwag ko kay bawal nga. Wapanay ka pamurol. Kuhaan na lang ni Baboy o. Mulakaw na ko dayon. Usa rin na. Banana cake. Mayong pagpaminaw sa Dagan man ang himo Lex ni Mama. Pinoy. Iyasad na. Sige ha, ato na ko. Bye-bye. Lami ilang ba na cake ta? Asulag kini mo, eh. Wa man ka magsulti nga si Bia ang imong gipatanaw na ko. Ay, sorry kuya. Excuse me. Huwag masukay ba nga. Wapa ka kapamurol. Niingon man ko. Ang imong ingon, wapa ka magkailis. Wapa ka muman. Niingon na sa unta ka nga si Bia. Wa unta ko mahinayok sa pagawas. Na, sao man na. Nitabo naman. Asulag kini mo, eh. Bitagay ko, be. Gisulo ba yan mo ng banana cake? Aw, abi na ko di ka mukaon. Ingon na ko. Tagay pa kuya. Di ka na nagkagdakaon, oh. Ako na ni. Oh, iya sulaw eh. Nalipay sa bayaw karon kuya. Ano naman? Kaya nagkapaluroy sa tagbalik. Paragsar man kita makasuroy ko nga kita ginduha. Mangaon niya ta. Ha? Na, tuara. Daan ba ko? Anha gila padong diha. Ana man sa yun na kuya. Musuroy galing sa mall. Automatic na yun na nga mangaon. O niya na. Mamalit sa tag-brief. Duha na lang to akong brief dito nga tarong. Mga luag na itong ang uban. Luag na kay Carter. Ikaw sa pagpalit og imo. Di ko brief eh. Boxer ako. Oh, narao. Gisil. Uy, mga printed mo na kuya. Kanang plain lang. Ako pagbuot na ako, Boboy. Ano ka? Anawa. Nagi, Hello Kitty. Oops.
Ako'y nakauna. Halo, Ako'y nakauna, gunit. ako magoy nakaunagod. Ako, magud. Ako lagi. Aw, sige. Ipacheck ba na tos ilang CCTV, ha? Para maklaro gud kinsay nakauna gunit. Sige! Hoy. Di mo mauwaw nga nag-ilog mo ng brief nga Hello Kitty? Naon sa mantawan mo eh. Ako rin may nauwawin ninyo eh. O ganun lang mo paingo. SpongeBob. Ikaw lang. Naman ko ana. Nakam si kuha na. Uy, namarog man akong malhibon niyo sa kauwaw eh. Timtad dyan yung ikuha. What's the problema ninyo, sir? Miss, kining napamuhilaing design nga Hello Kitty? Oy, Nahanta ko ani. last na lang raba na, sir. Ang Little Mermaid noon, napay daghan. Sige! Little Mermaid na ako! Ay, salamat in taon nakauli na ta. Pero wapagyod ko huwasi sa kauwaw ninyong duha ni Paing. Ay nagsigikis ko ta na, buboy. Magilis lang tag pangbahay. Kay magduk-duk na sa tag mga dahon para himuon og tsa. Kuya, Unsa man? tugaan sinuda. Sa unsa man? Ay, nagod kauwaw. Kay, makadawat naman ko ni mo. Unsa lagi? Syokla ka? Ha? Anong bading? Ganun ko taong nasobra sa imong utok. Nagduda ka sa akong pagkalalaki? Ganong ganaman na kag mga brief nga mga cartoon characters? Nya, bading na din na. Unsam ni na? Liman ka? Nagigilog ang Paing sa Hello Kitty? Unya parehas mong nipalit sa Little Mermaid? Mas tawag ka na? Kung bading ko, bading sa disipain kung atong sakyan ng imong teori. Posible sad. Shut up! Hiloy! Magilis sa tagpangbahay. Tigan na sa nagpatampal niya imok na. Amingaw na sa ko. Ay, saan umgid na? Saan umgid ka na ako sa nga mubalhin ako ang mga tao? Daghan lagi rong tao. Naamanggod ka. Ano? Ako ba di ilang gianhing ikaw man? Basta mo na akong nabantayan. Ikaw ganing akong assistant kay daghang kay mga tao. Mao ba? Lagi. Natay may ratingali oy. Ngano ka? Wa man. May gamar ako. Okay. Panood sa inyong mga tasa ha, ipato lang nga ng tray kon mahuman mong inom sa... Imok, Dok. Ay, namin, Dok. Dok, tabali ko, Dok. Maluoy ka, Dok. Usa may mong sakit. Ha? Nganong magpatambal man ka nako? Ambot. Wa ka kibaw nganong nagpatambal ka? Kay bao man, Dok. Pero nalimot lang ko. Uy, Hala. kuya, gudahan na nga nakalimot man ka. Ayos to. Wala kong problema. Pero makalimot ko. Walay gusto nimo patambalan ako kanang makalimot ka. Ambot. Karon lang miingon ka nga mo na imo gustong patambalan kanang makalimot ka. Ambot bitaw. Ay, Usa man ani mo imo? pauli la sa inyo do. Pahuway ray ko ang anak. Ikatuog na. Igmata nimo, ulian na ka. Asa mo ko, Pauli? Sa inyo. Asa mga mo? Ambot nimo eh. Wa ko kibaw ka sa inyo. Nalimot sa ka? Ano yung patambal ni mo, ay? Utrom din kang limtanon. Ator ko, ay? Hoy! Ang sunod lang sa kwarta, gidagan! Hoy, kung kaya na niya! Kung kaya na niya! Kaskaw! Usa ko day! Kawatan ito! Kawatan dito siya. Wait! Yung kong ikulata! Mangutan na ka pa? Kawatan di ka? Imong gidagan ang brush kasudanan sa kwarta? Abo to kay Pao! Wa kay ba? Pwede wala ko na iyo kung nakabuhat mo wala. Bago may bawas kong ibuhat. Wa ka may bawa sa kamasayo day, ha? Wa ka masayo da? Husto na boy! Husto na boy! Ha? Husto na boy! Husto na! Hidok, Ibok. Oh! Ibok. Kailan man lagi ka na ako?
Wala ka malimot. Ha? Oh, nalimot. Ayaw na. Ayaw na ninyo siya hilapti. Mi, abin ni mo gihawon. Salamat ito kibok. Ha? Oh, Salamat kayo. nakailan naman sa palagi ka na ako. Oh, kalimot ko. Gibuangan man ka na mo, no? Boy. Ayaw na, boy. Pero kuya, Ayaw na. Oh, Nala polis. Sana mo pulis? Masilawan ko doon kibok. Hindi makubusap. Masilawan ko. Asula. Idagkan magsamot ang mga pasyente ni mo. Sukad nga naay nangawat. Di na ko mahimutang ina. Murag layo na kay kugbiya ini pagkabutanga na. Unsa gid kaya maayong bu... Aha. Kahibaw na ko saon. Ay mga tao, boy. Di ba, nagpahibaw man taghapon nga dili ko manambal karon? waro sa ato kuya, oy. Tuas lang paing. Ha? Mo ba? Uy, nanambal di balik si Paing? Abi na ko may hunong na siya. Wa mo guna siya ni hunong kuya. Wa na gyud nagpatambal niya. Aw, na usahay. Pero karon daghang king tao. Oh, mayo hinoon. Di mo guna maayo kuya. Maiban na natong pasyente ara. Wa masag ko manambal karon. Okay ra na nga to silang Paing ko eh. Kuya sad, oy. Kung okay nimo, nako dili. Di gyud na okay nako. Oh, asa man ka? Mang marites ako. Okay. Lingkod lang mong tanan kay ako ray mo dool ninyo, ha? Sige. Abi niyo bisan di pa mo musulti unsay inyong sakit. Ako na mong tambalan pinaagi sa pagtapion sa inyong agtang, ha? O kung maigo na mo sa akong espiritu, espiritu na ko ba? Matumba mo. O kung kinsa tong matumba, akong tagagwarta, ha? Oy, la, ngano na nga tong para mong tanan nga? Wa pa ba gumagsugod? Unsa? Lay kuya. Mo ning sulti. Kadungog gyud ko. Lawgaw agad. Mao na. Kwartang gianhas mga tao. Atik ng tambal-tambal. Nya, tagpila masab ko noy ipanghatag di Paing. 1K. Ha? Uy, Lagi. oh, Uy, asa ka kuya? dili ako ra. Kitang duha. Maayong Asa man ta? pagminaw sa Patambal sa tangpaing. Pinoy. Unsa? Tana ba? May na nagmamakatuo kita karong adlaw ha. Nga wala gibuhat. Sure ka kuya? Lagi. O ta. Ay lang bitaw eh. Wa makiklaro kuya eh. Ganahan ba yagid unta kumadto boy? Ay, asar ko lang. Igo ka lang nga mag-tumba-tumba o niya. Tagaan lang kag 1,000. Kita kong gasya ana. Unyang anong di man lagi ta mo dayon. Madaot masan akong image ana boy. Bitaw sa. Oh, mao na. Doon na masagod ko image nga giampingan ko. What is ka diha kun mamantsahan ni? Mao sa lagi kuya oy. Panglidi masagod ng imong image kuya kon. Mao gani. Di ba sad pwede nga ato ning hugaw-hugawan ang akong image, di ba? Mao gyud. Pero usahay kuya. Magkapas mo sa ning image no. Oh, mao gyud. Parehas karon. Wa ko manambal, meaning wa ko'y income karong adlaw. Pero magkakwarta ra unta gyapon ko. Aw, kita kun moadto tang Paing. Pero tungod sa kong image, di pwede. Aw. Ako lang madto kuya. Ikaw ra bitaw ang may gampingan nga image. Ako lang to. Unya kay igsuon man ta. Maduhig man gyud nimo. Pero katong nagilog ang Paing sa brief nga Hello Kitty. Wa malay ka mo na si mong image ha? Di ba? Aw, may nakailan ako dito. Lahi man din sa ato. Ay. Manguha na lang kong mga dahon kuya oy. May pa.
Ay, nahuman ra gyud taon. Nindutas pakiramdam oy. Nga daghang kayong tao. Unya, kuwang lang nga ila kong ampuan. Wow! Nindot tagis feeling. Uy! Woo! Uy. Unsa ka tinuod nga ng hatag kag kwarta? Ma? Unsa ka tinuod, ha? Oy, ha? Unsa ka tinuod, ha? Tinuod, ma. Aray! Kanong ni aray man kang nihata ra gani ko nimo? Tanawa. Wala man lagi ka mo aray lagi nga gitukol naman ti ka. Aray? Aray? Dagway ba ni mo paing, uy? Unsa man nitayo na sod si mong utok nga nanghatag ka magkwarta? Unsa man? Nagplano ka bang mudagan pagka senador? Grabe sa senador, ma, uy. Di gud pwedeng moagi o nagpagkakonsehal sa barangay. Ay da, nga no kutang moagi pa man pagkakonsehal sa barangay nga pwede ramang mudritsog senador. Wa ka makabantay nga daghang ni dagan pagka senador nga wa gani tingali na moagi pagka-opisyal sa kapilya. Lagawa gini mo, may. Kay ngano, dili ba gud tinuod paing? Oh, sige. Puslan man nga nang hatag kag kwarta, dagan pagka senador. 47, 48, 49, 50. Oh, 50 ka botelya tanang kuya. Hala, no? Naabot gid og 50 ka botelya ang atong limonsito juice? Abi man ako og 30 na to kapin. Abo, 50 kuya, oy. Nawa magaling gamay sobra, oh. Tung astasa. Oh, fights na ni, para ipanghatag sa mga tao. Ha? Ipanghatag? Imo rin ipanghatag, kuya? Unsa man di eh? Awi ba na akong probligyan, eh? Ipanghatag ra na. Hasula. Kakapag hiwa og puga sa mga limonsito, Unya, gipunan ba yun na nato ang mga botilya nga gisudlan? Imo rin panghatag? Wabi tatay puhunan sa limonsito kay daghan matagtanom. Ay, lagi. Pero giyagawa man na natong buhat ang juice, God. Pure pag yun na. May tubig, may asukar. Pure as in pure yun. Wala sa itong kahago, eh. Ayaw na lang ko nagkwinta, buboy. Dili pwede, kuya, eh. Binuang mo sa nang imuha. Sa? Binuang? Ha? Binuang din ang mutabang ta sa isig katao, buboy? Ay, dili lagi. Pero kini mong gibuhat, di man itabang. Nga nung di man? Ha? Nga ako man silang pasuwayon nga moinom og pure nga limonsito juice para silang panglawas. Tuduay lang ko sila, kuya, unsa o paghimo. Ayaw sila padawatag limpyo. Imo naman naman silang tudluan nga magsalig ug magtinapulan, kuya. Oh. Maong bad yun na, kuya, ha? Bad yun na. Bitaw, no? Si? Nakarealize ka? Unya, unsaon naman na 50 ka botilya nga itong nahimo? Ibaligya gani. Di lagi ko mamaligya. Lainan ko. Aw, ako yung mamaligya. Dili ikaw. Oh, unsa naman sa nagitapukan sa mga tao sa ilang imok? Uy, si Carolina naman na nga akong paryente. Hoy, Carolina! Mari ka ragod! Ay, Nano Sabel! Unsa ba nang imong daha? Ay, limonsito Diyos. Balikya nilang imok. Pila man sad na? 100 ra. Uy, ano ko taong mamalit man mo anak nga na may daghang limonsito sa inyong mga tugkaran? Ay, lahi maning gibindisyonan ni imok. Gibindisyonan ni imok? Maunay among nabalitaan, binindisyonan ko nun nimo itong limonsito juice maungdakan ang namalit. Ay, ginoo ko yung taon ay. Ay, Kasangpit lagi ka Ginoo. kining biya. Oh. Wa man taon to na ako bindisyon eh. Nga mo bindisyon man ko nga dili man taon ko ginoo. Ay, basta kay mao man gisulti sa mga tao. Kini mga tao, isus lawgawa gila ni nila. Magbuot-buot lagi. Kuya! Oy, sus. Kuya! Bumay, Kuya Juan, ano ka? walang tani niya. Uy. Wala magkagambulansya, ano ka? May migukod ni mo? Oh, Kaya ha? ginawa sa kuha. Oh, sige. Oh, ginawa. Well, Sus ka, oy. Sige na. O sa man na inigo ko nimo? Nasa! Hala, kuya na, nga nung gigukod,
Buboy? Mamalit lang yung sila sa limosito, Diyos nga. Gibidisyon na ni Kuya. Unsa? Jo tayong kahilom, palihog. Jo tayong kahilom, palihog. Jo tayong kahilom. Jotay lang kahilom. Nagpasalamat ko ninyong tanan nga namalit mo sa mong baligya nga limonsito, Diyos. Ay, way sa pagyan. Pero doon na lang ko'y gustong klaruhon. Wa in taon to na ako bindisyon eh. Uy. Dili tinuod ang inyong nabalitaan nga ako tong gibindisyonan. Ano mo bindisyon man ko nga dili man taon ko pare, labaw sa tanan dili man ko Ginoo. Ay, di ba ito ko na ano kimo ko eh? Ito! Dito no. Wa ko mamakak. Ordinaryong limonsito ra in taon to. Pure nga Diyos. Way sagol nga tubig. Way sagol nga asukar. Way sagol nga bisag sa patamis. Ha? Pwede ra gid mong muhimo sa inyo ini, sa inyong lugar. Daghan man ang mga tanom din sa inyo limonsito, di ba? Kadaghan man tingali sa mga taga dinhi, doon ay mga tanom nga sa ilang mga tugkaran doon ay mga limonsito. Ay, Bisag lahat unsa? kung imong hinimo, dok imong eh. Pagkayo yung dayon ang imong hinimo. Unsa man hino? O kapag buhat pa ang daghan, dok imong. O palit ni bisag patungan pa yung presyo. Oh, maayo kay nanaog ka. Bebe, tabangin ko dire. Ikay tigpog ga, ako'y tighiwa. So, may nimong daghang limonsito, ma? Ay mamaligya sa taoy. Ha? Dali ra kayong mahurot ang baligya nilang imok. Ug ato sang minusan ang atong presyo aron mas unang mahurot ang ato. Taba, ma. Oh, Namaligya og limonsito juicy, imo? ay lagi. Sa ba ko ikawahi ba nimos balita? Sige naman lang kung kagtoto ka ng imong cellphone nga wa naman kay balita si mong palibot. Manong mamalit pa man og juice ang mga tao nga na may daghang limonsito din sa ato. Maubitaw nga gitawag ni sitio limonsito. Ang atong dapit, di ba? Ay mga tapulan lang yun ang mga tao. Dili gustong mahago. Pila sa'yo baligya ni Imok, ma? 100 kuno ang botilya. Kada bang mineral water nga 500 ml ba? Kada mo gisudlan. Unya, ikaw, pila may plano ni mong presyo? 80. Sige ma. Maghibo tag daghan. Oh, diri na mo. Pamalit na mo. 80 ra ang among limonsito juice. Diri na mo, dali na. Ay, Carolina. Asa man ka? Asa ka? Ayaw naglahos dito. Kay mo ra man ni among baligya. Ay, nabaligya sa kag limonsito, Diyos. Ay, uy. Mao nga diri na lang palit na ako. Mas barato ra sa di akong baligya. 80 ra. Ang ila dito kay 100 man to, di ba? Ay, ato lang ko palit. Uy, dili ka gustong barato? Kana, kay parato, ubos na og kalidad. Oh. Ato lang ko ni Doc Imo. Oh. Ha? Oy, Carolina! Carolina, balik sa diri. Oy, balik sa! Ay, oray. Usa man, oy. Mahutan gani ko ron sa ilang Doc Imo. Ay, ang tinuod, no? Kay dili man ko ni 80 akong baligya. Good. Gi-80 lang nako, di mo? Kay parente man ta. Wa na lang di kapaginan siya, eh. Ay, pila magkiti ay unta na. Ay, 120 man gyud unta ni. Ay, kung bahal. Oh, di pa ningon ka nga kung barato mas ubos ang kalidad. Ay, bitaw. Pero mahal ra sad ng imo. 100 ra pa ang Doc Imo. Nahala. Sige. Iparihas na lang nako sa kang imok. 100 na lang sad ni. Ato lang ko kay parehas raman di ay. Ay, pagkawa may klaro ni mo, ay Carolina. Parehas naman ko nagpresyo, good. Di pag yung kamo palit. Dili yung kamo respetar, bisa na lang sa atong pagkaparente. Ay, ayaw lamang ko pagpuot sa bell. Buy one, take one na na. Ay. Dili gihapon ka? Ay, sige. Mupalit ko. Buy one, take one na. Ay, lagi. 100. Duha ka botilya. Ayaw na lang isunog bulsita. Time pa, ragod nga nung nagdali ka man. Ay, dad, ni Doc Imo kang ako. O ako nagpabindisyonan. Ha?
gibay one take one, ma. Ay ang, dili man mahalin. Bahala na lang unta tong di mahalin ko. Kaya pwede naman nga akong ibaligya online. Ay pastilan. Paeng, dili ko makaagwantang magtanaw sa mga tao. Uy nga ato magpunsisok sa ilang ibok. Sus, kapuyar magpugas limonsito eh. Unya, maura na yato kita. Okay raman unta na nako ba? Ang ako lang gikalagutan pag-ayo. Kay ang namalit nako. Oh. Mudagan man gihapon ditong imok para magpabindisyon. Ha? Unsay mo pambindisyon? Pare na dinis imok ron. Basta kay maunay nahitabo ganina. Ilang gipabindisyon na ni imok ang limonsito juice nga ilang pinalit nako. Mo na ilang pagtuunang. Pero wag na ako buhatan nang. Ganun man yung taon nga mumbindisyon man ko, nga dili man ko pare nang. Ug labaw na nga dili ko Ginoo. Buot ni mong ipasabot nga namakak ang mga tao? Nga nagtumo-tumo sila? Wa ko maingon nga namakak sila. Wa ko maingon nga nagtumo-tumo sila. Ang ako na nagingon nang, wa ko magbindisyon sa mga limonsito Diyos. Okay. Atong ibutang nga wa ka magbindisyon, imok. Pero nga no magha nga, niingon man sila nga nagbindisyon ka, ha? Ambot lang. Sila pangutanaan ninyo. Nakaingon sila, ana. Tungod ra sa di mo. Nagpatuo magud kang balaan ka. Ha? Kano sa ko nagpatuo nga balaan ko, paing? Nga naman, doon na kayo ebidensya? Ha? Wa pa karon imok. Pero asa raman na ba? Makakuha ra gyapon kong ebidensya. Lasa ko nila, kuya. Gani jud kanila tungod lang ana. Walang tingali sila ilingaw. Kay gigahinan magiko nilag oras. Gusumbag ba to nimo, kuya? Bad. Don't. Say don't. Di sa taana, boy. Di ba mo, kuya? Bad na. Abusa ra ka ng ila, oy. Bagas lag na, oh. Nagpaila lang yun silang pagkasiyaan. Ay, nagsaba, boy. Sagdi na sila. Ay, maunang abusaran sa kuya. Kay pirmi na nimo pasagdan ilang kahilabtanon. Manganad na sila. O nga nang hilabtan mo kanila, ha? Aw, pinangga ko nila. Yung sa pinangga? Gilabtan ka, o niya pinangga na. Boy, pinangga ko nila. Kaya ilang manggi ko nga gigahinan ng panahon. Kay kundi pa ko nila importante, waon ta sila pakinako. Pero ilagi kong gitagag importansya. Labing siguro, wa sila laing gihuna-huna. Gawas na ako. Ako ray sold sa ilang mga utok sa tanah higayon. O di ba? Tingali, ako pa ang ilang madamguhan, di katog nila. 5 ka na, boy. Makaproud, boy. Ay, asula. Diyos ba? Kuya, di yun amin ang mga tao, kuya. Uy, gusto sila mo palit sa atong limonsitong Diyos. O din mo ing na. Nga nahurot na itong limonsito. O gingnan man, bro. Di ba sila aminaw na ko? Kuya, may paimo tadtoon, kuya. Ikatubang nila. Ay. Ay, ang Diyos, oy! Imok ang Diyos! Oy, baboy! Asa si Imok! Kuhan na, kining! Ay lang mo magsaba ha, kay mugawa sa kuya, ay mo magsaba. Kumusta? Kumusta? Ay! Diyos! Oh, quiet ha, quiet! Quiet! Oh, quiet mga people. Nag-vlog ka mo. Di ba, wala naman tay kining panambal karon, di ba? Ay, oo. Pero nga nung nanganhiman mo, kay mo palit mong limon juice. Ay, correct. Ang problema kay wa na may limon juice, wa na may limon sito. Magdami limonsito, magda! Ha? Magdaya kami limonsito. Magda! Kami magbuhat kami. Okay na namin. Ayaw lang. Okay. Ay, kami bahaya si Mosito. Ikaw na buhat, ikaw. Ano na lang, kamo na lay buhat. Wagi lain nga paagi. Ang buhat na gini nyo, maura gini. Inyo ng pugo ng limonsito, gisod sa sudlanan. Nya, way sagol nga tubig, ug way sagol nga sukar. Natural. 100% natural. Maura gina. Makakuha na mo og pure nga vitamin C.
Ay, ko, ikay mo, himo. Dok, emok. Lahi yun ito. Bago. Lahi dyan ang ikaw dyan ay. Unsa na, kuya? Ha? Unsa na? Grabe ka na mga tao ay. Bisan unsaon ni mag-explain, di kin maminaw. Sirado na gid kayong ilang mga autok. Kung unsay ilang gituhuan mao na gid na. Lagi. Bisig gitaron na ko pasabot nga. Puli-puli ra tag 15 mo hiwa o 15 mo puga. Di ra gyapon minaw. Basta kay lahi ra jud kuno kung ikay bubuhat kuya. Kay doon na jud kalaki ko na yung bendisyon. Ay, lisura gis mga tao bitaw sa. Ngano di ka nga dili man sila maminaw eh. Ganun di man sila makamao nga mutanaw unsay sakto. Sirado na lagi lang mga nahuna kuya. Swerte ganis sila nga. Tarong ka. Kaya kung nahitabo pa nga hiwi sa ka. Aw, mabusaran yun sila. Sa'yo na yun sila nga manipulate. Ay, fanaticism naman lang ng ilaban nimo. Ikaw na ilang gifokusan. Ikaw na ilang gihimong idol. Uwang na lang ampuan kanila. Nasos marisip. Waman ko mahimo unta. Kanang akong pagpanambal, kunuhay nila, di ba gani na matawag nga panambal? Kaya bisag kinsay, kuan, bisag isang mga tawhanan, hibaw man yana, pwede ganyan na nila i-search sa internet? Mao gyud. Pero unsaon man gyud na nga para nila, ikaw man gyud nakaayo nila. Sa tinuod lang, kapoy na. Kapoy eh. Gusto sa lang ako nga magpuyo lang nga normal. Kaya bang makaliho ko bisan unsa o makaadto ko bisan asa. Pero sa karon, wala man ko'y kagawasan eh. Doon na to murag kining day off, pero dili gigihapon ni akong gusto. Basin mo usab ng mga tao kuya kun maminyo na ka. Ha? Basin ko maminyo na ka. Dili na sila mamugos nimo. Kaha? Posible. Ikaw, Bia. Mausa na imong hunahuna? Posible. Oo. Posible lalagi. Di gid sigurado. Suwayi kuya. Pagminyo na. Pwede na nasuwayan og minyo. Pagminyo gani aron imo makita unsa epekto ini sa mga tao. Kinsa man siya akong minyuan. Halad. Kinsa man nilain ha? Si Bia gyud. Kwanggol makabuboy oy. Si Bia gyud. Lawgaw sa nimo kuya. Angang, ingon man ka nga si Bia. Di pwede oy. Bia, asa man ka? Adto ko Mars. Lahas ka. Nga naman tos, Bia. Boy. Ngano? Nangutana ka ngano? Ngano gani? Kuya, imong giinsulto. Mangutana pag ka. Unsay ginsulto? Si Bia akong ginsulto? Unsam nito imong gibuhat ha? Kay, unsam di akong gibuhat? Halad. Wa ka mahibaw sa imong gibuhat? Kuya, wa kas kagalingon nimo nga misulti nga nireject ka niya? Asa to? Oh, katong giingon ko nga, dili siya pwede nga kuminyuan? Unsa man di ay? Kay, di gid bitaw pwede. Kay, suway-suway gud nga minyo nga tong gisgutan. Di man suway-suway nga minyo, kuya. Masuway-suwayan ba di ng minyo, ha? Oh, itaw rin iingon nga suwayan akong minyo. Ba't di mo kuya, inibuga yun mo eh. Pero bongkod, wa mo gud na magpasabot nga suway-suway. Minyo ba nga tinud-anay ang akong pasuwayan nimo? Mas kang libugan ni mo eh. Libugan ni mo eh. Doon na ba ni tinud-anay nga suway-suway? Ambot ni mo kuya, oy! Labad naman akong uuni mo. Ito kuya, no? Usahay bito, no? Di ko kasabot sa mga tao nga nung ni-idolize lang nimo nga. Libog mo ka. Bitaw, no? Mao na diha! O kuya, hoy. At iman na niya tos biya, ha? Kaya labing siguro, ubos tog maayo ni mo. O di na ganit nga nito, mutagad pa ni mo. Oh. O, di ka makatoo? So may chat kung reply ba? Ganun chatan pa magyud. Ako lali agpason. Bago pa mo tumilakaw. O, sige, agbasa! Paspasa ko na kalakaw ni Bia. Wa naman dayon. Pero bahala na.
Agpaso na ko sa ila. Oh. Uy, mo ko nang baga ni mga anom ka. Ha, wa ka tagda no? Wa mi makita. Oh, wa di umabdi. Wa. Mauto mi adto na lang ko sa ila. Pero wa pa man kuno mo pauli. Na. Mao na. Klaro na kaysa. Kadto si Bia, di na ito magpakita pa ni mo. Grabe ka ito gibuhat niya. Uy, sakit ka ito sa iyang buot. Tabla pa'y ginaparos niya atong imong gibuhat. Di maguto mo iya kung ipasabot yun. Ah, basta ka na si Pia Jugado, kuya. Imo masatong sagod. Ano ako naman sa... Hisgot man kami niyo. Askang. Ako naman sa daan noon. Oh, ikaw bitaw. Lain masag si Paing. Ha? Mao ba ma? Uy, murag mga simana nakapin. Wa na gyud ko kabantay ni Bea nga miana sa ilang imok. Aw, nilarga tingali. Wa manggod. Nakakita pag gani ko niya gahapon ko yung siyang mama dito sa merkado. Oh, mao ba? Ngano ka sa? Paing. Ma? Imo na ning higayon. Ha? Panguyabig balik si Bea. Kasi panigsugto na kaniya ining higayon na. Di lang kumaoy. Ha? Uy, nganong dili ka man? Why thrilling? Unsa way thrilling ba, uy? Paminaw, ma, paminaw. Sa akong nahibawan, di man ginauyab sila si Bia o Imok. Wa pa magiday na makaingon si Imok ni Bia. Ay maobitaw nga onhe. Kay bisag iya kang gibasted. Musugot ra na kadugayan kung porsigido gyud ka. Ayog lungi. Pahimusli dayon ang hikayon nga way imok nga nagsamok-samok nimo. Pakurati na lang unya siya nga nanguyab na daymus Bea ba? Pakurati na lang unya. Ay, di lang lagi ko, ma. Ha? Unya na ko manguyab ni Bia kung manguyab na sa Imok niya. Oh, gusto ko nga mag-rival gid mi. Magkakompetensya gid mi ba kay naamdihan thrilling. Ay, kwanggol ka man day ka, ha? Ay, sud ano, ma. Bad man nimo ay. Sige. Dili ka kwanggol. Buringog ka. Hapit na mo sa kabuan nga. Wa ko magpakita ni Imok. Wa naman sad ang ugok. Wa ka ni text. Or chat man lang. Or miss call man lang. Ay, paukat itong tawhana da. Unsa ka? Kung ako siyang pasiluson sa? Makiksuot ka kung paingsa? May pagduminaw sa Lex Pinon. Boy, paspas taglakaw. Kauwano na kayo? Kuya. Oh, Kuya. Ano man ka? Ihon lang man ka. Si Pia, oh. Padungin lang paing. Oh, ha? Ayay. Tingalig maunan pa kang paing, kuya. Sagdi ay. Pagdali dia kay kauwano na. Oh. Hoy! Warta ko, oy! Kuya! Kuya! Uy, sila si Imok ug Pupoy. Nakakita ka sila nako. Nakita ka kung ni Imok nga ni ani sa ilang paing. Nakakita tingali siya. Kinisirit man og lakaw. Oy! Ay! Ay! Paing! Oh, nagunsa mo ka din, he? At kuan, magpakuyog unta ko nimo. Ay, sorry. Naglain akong lawas. Ala. Sure siya? Naglain ang iyang lawas? Nga ispulting manggani kay siya? Oh, time pa. Naglikay sad ka si paing nako. Oh, bahala sila, oy. Kuya! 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 Kuya, imo! Ay, kong biyahe, kuya! Kuya!
ko. Naunsa di ay siya? Ya, ayaw ko biyahe ba? Ayaw ko biyahe, kuya. Panggol man ka, bubuhi nga akong purol. Kahususo na ba yan eh? Buhi ko. Bahala ka na, di ko buhi. Buhi. Ayaw ko biyahe ba? Nahususo ka na akong purol. Ayaw ko biyahe. Ayaw lang ko biyahe ba? Bahala ka na. Buhi lang. Ay! Boy! Tamo ni! Hala. Ay! Bas! Buhi lang ko, buboy. Oh, buhi na ikaw. Oh no! Dia. Aray. Sugad karon ni mo! Sugad karon! Di na ko matalan ni mo! Aray. Ikaw manghura ka kanahan kang dako. Nagkatawa ka pa. Nalingaw ang tanaw na kuya. Nalingaw ka nga nagtanaw. Nalingaw ka nga nauwawan ko ni Bia. Sa bahisa ko ni mo, good. Sige lang, good kuya. No. Bisa Rob, kaniyo, pusta ka pa ta. Pusta pa? Pamino sa, pusta ka ito. Di dyo makalimot si Bia ining tabu ah. Limang ka. Nagpatong kaniya nga, husor sa puro. Aray! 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 Hanggaw ka? Ay, nilagos ba ha? Ay, nilagos ba ha? Hinumdumi. Nga wholesome ta din he. Ha? Wa tay binastos. Wa ko sa tanako tuyo ako ya. Hanggaw. Kibaw ba na ko nga, nipuhi na ko ni mo, adto ka mapuntang Bia. Ug magdungan mo katong baon niya, magpatong ka niya. Wa di bito to na ko tuyo ako ya. Ha? Hilom! Shut up! Magkasapot ka na. Ako bitong gituyo. Unsay imong gituyo, ha? Ako itong gituyo, ma. Aram di makaingon sa Bia ba nga? Easy to get pa ko. Yabag! Imo naman unta tong higayon kay may anhigid siya. Og nang hagad nga magpakuyog pero imo pagyapong gibalibaran. Pagka na lang gid nimo. Ay, sige na, good magod. Naam sagod ko'y gifokusan karon. Mao nga, di ba sa ko pasamo ka ng love life? Unsa ba ko di imo gifokusan, be? Ma, Oh, doon na ko'y gidevelop nga digital barang. unsa? Basta ma, magkakwarta dagdaghan ini. Happy na ako ma-perfect. O kung mahuman na gini, ma-milyonaryo na ko, ma! Time pa ragod. Unsa naman din nahitabo atong imong barang-barang nga ikaw ra sa imong tambal? Ay, dagkan to si Piat. Kabantay kang wa na mamalik akong mga kliyente. Pero kini ma, mauna-unya niya ang sinugdanan sa kong pagsikat. Unsa man? Gusto kang musikat nga mamamarang? Imo na yung ipubliko ang pagbarang? Di saan mo, uy? Ato ragod ni. Pero... Secret na ba? Secret na ni. Pero... Basta. Ay na naglibuga ang imong hunahuna, ma. At tangin na lang ang unsay mahitabo. Oh. Mao na ni ma. Mao ni ang link. I-click ni. Unya? Nya, mugawas dayon ni. Unya, mo sign in para mo register. Mao na. Example ba ni ma? Example ba ni? Ipakita na ko ni mo unsaon gyud ni. Nana. Unsa i-type diha, i-type. Kana. Nakasign in ako. Naiduha ka icon nga migawas. Sa barang og tambal. So, i-click min akong barang. Nana. Nara, kita ka? Upload photo. Kinsa mang picture ang ibutang diha? Ang tao nga gusto rin mong barangon. Mao ba? Sige, unya. Sample ni ma, sample. Nana. Nanay picture. Uy! Ako malagi ng picture! Nayabag ka, Paing? Imo kong unayon? Nayabag na ba ka, ha? Kamal, Unay ka man! Sample raman na! Bisa na!
Ayoko gimo ang sampol, ana. Di lagi. Tanawa lang. Ay, kahadlok. Wa mo kayo daot ang plano ni mo. Wa ko gibuhat. Pero, kiningi mo picture, nawa ha? Dayon, tanawa din skilled. Na ay mga option. Nya. Kini akong piliyon ng tika. Tikol. Akong i-click ha, o i-drag ko ni, paingon sa imong picture. Taympahoy kagilok ba yan? Kagilok? Effective isa. Ay, bastila. Kung gol ka magkang pahing na yun. Ay, hunungan na. Wala. Ako nang gistop. Ako nang gihawa imong picture. Remove na ako. Hala ka no? Tinuod gidi ay ni paing. Tinuod lagi. Nagduda gyapon ka. Sige, suwayin na tuglain. Di na sa gitik ko anasad. Unsa ba? Kani, sakit na. Oy. Ayaw ba yahay pag binuang diabag na ka? Di lagi mawi, di. Ako ra gyud gipakita nimo. Pero paing, dili ka mapriso ini. Isuguton. Di bisugo mo patay ma. Di la suguan na uy. Unyag day mamatay. Wala ko labot. Basta kay di ko ko mupatay. O kung mahitabo na, di masad ako'y mupatay, di ba? Wa man ako butangi o option nga kill. Pero, gikulbaan manggug ko ini painggod. Ay, kulba, gud ma. Pangwartar guning ato. O para musikat ko. Maurag yapon ang akong buhaton. Sekreto nga akong pamarang. Pero, ang pagtambal, mo'y akong ipubliko. Maghimo kong social media account na mag-advertise sa akong abilidad sa pagpadambal, labi na sa mga gibarang. Master Paing? Oo, kuya. Mao na yung account name. Ang iyang mga services nga gi-offer kay treatment of barang, pangpaswerte o mga panagang sa mga badlang o love potion, kuya. Ha? Kuya, wag niya. Iyag yung gi-advertise ang lumay? Lagi, kuya. Gagod. Pasag din na siya eh. Iyahasan ha. Gana naman siya niya na. Tarawa, kuya. Tarawa, daghan ng tao sa ila. Pasag din na sila, Boboy. Ay si pamantay nila. Okay, kuya. Ano yung mga nagpadung din, kuya? Ha? Unsa na may ato ninyo, mga igsoon? Unsa may ato? Kuan mangundok kanang nagpasiatab lagi si Pae nga makaayo siya og sakit sa barang. Mo ba? Niya? Basin sab. Ano na si sila baligya nga pangpasulti ko no, Dok. Pasag nila na sila. Ilaman sab na. Panambal sa og mga sakit sa barang, Dok. Ayog paluping ni Paing. Alayo na kayo siya ni mo, oy. Unsa man ako sa pagpanambal og sakit sa barang, Brad? Di man kumutuo na. Di na tinuod ang barang, bro. Noy. Ha? Himo-himo na, Noy, bro. Uy! Uy, saan mo to? Ayaw ninyong tapok eh! Maluway ka, Paing. Timbangin ko, Paing. Uy, kaya ba? Ang tanod man din nga init kinako. Brad, naman ka? Ayaw ako. Ako isaan. Ay, ikaw lang akong amo kung imo ko maayo. Ha? Uy, mo ba? Nakadugog ang tanan sa imong gisulti, ha? Kadugog mo, di ba? Okay. Ayuhon ka. Ug diha dayon kuno, kuya. Naulian ang tanod. Mao ba? Giyon sa man niya paghikap. Unsa man? Hihikap niya o unsa man niya gibuhat? May gipainom ba siya gana? Wa man kuno, kuya. Nag-computer ba kuno sa Paing? Nag-computer ba? Unya, naulian naman dayon kunong tanod. Nalagsik na kuno dayon. Wa na masigsuka. Gagod. Lagi, mabitaw nga ni bilib ang mga tao. Aber ganin kuno nilag. Wa ra tagda ni Paing kay nag-computer man siya. Unya, maon dayon to. Naulian ang tanod. Mao ba? Gapas, Niara. Pila ka lugas nga bugas, Niara. Dahon nga laurel, Niara. Ug, 3 ka piso nga coins. Kina. Boboy? Kuya? Unsa man na? Unsa nang gitaguan nimo? Waban. Unsay wa? Uy! Unsa man ni? Unsa ni? Kuwan, kuya, kaning gapas, dahon nga laurel, silsiyo ug bugas. Akong giso sa plastik. Pero unsa man ni?
Awa ra kuya. Kaning sunod-sunod ra nako. Namaka ka na ko, Boboy, ha? Para unsa ni? Kuan kuya. Para isuot sa pitaka aron surtihon. Ha? Ug diin man ni mo makaton kang paing. Ay, nadungga naman ako sa mga tao, kuya. Suway-suway naman sa ning ako, good kung tinuod ba? Boboy, unsa may akong gitudlo nimo para swertehon? Unsa? Kuan kuya. Ay, manikaw mo og magkugi. Muna! Kaya bisan usa ka sakong bugas, usa ka sakong dahon sa laurel, usa ka sakong gapas, ug usa ka sakong sensiyo, mo imong isud sa imong pitaka, kung dili ka maningkamot og magkugi, di ka ra gihapon swertehon. Oh, Boboy. Ano nagtimi-timi man ka? Nakunahon na lang ko, kuya. Di nilagay kita daghan og pasyente, no? Di, mas maayo. Kaya nagpasabot nga, di na kayo daghan ang may gipamati sa lawas. Kapila man kumusulti ni mo, anak, di ba? Ay, okay ra lagi unta na, kuya. Pero naman ko yung mga nakitaan nga mga suki nato ba? Nga, naan na rin pirmi silang paing. O ba? Lagi, kuya. Oh, way problema na may katungod ang tao sa pagpili. Kung ganana sila ni paing, magpatambal, di ka na problema. Ang kadaghanan ba yun, kuya? Kay mga babae? Ano di kung mga babae? Mga daga pa yun. Kaya lagi? Sa una. Sige man sila dinhi sa ato kay nakrush mo na sila nimo. Da pa man. Tinuod lagi, kuya. O di, si paing na sa tingali ang crush nila karon. Daddy ba? Wala. Kinsa marong bayana? Uy, hala. Hello. O siya ato ninyo. Moon sila mga babayhan na ang akong giingon ni mo. Kana? Ha? Naas na hikuptan nga murag spray ba? Batay kuya! Likay! Daga! Balik na ni Makoy! Daki ba? Girls! Girls! Paminaw ha! Ano ba? Wako kay baon sa to inyong gispray ha. Labi na ikaw bayhana ka. Wako kay baon sa to inyong gispray ni kuya. Nga karon ako may naigo. Pero sultihan ta mo no. Akong pananaw ninyo ba? Kay mo na mo mga contestant sa Miss Universe. And I love you all. Come to Papa. Come! Murag, layo na kong naabdan. Muhinay-hinay na ko. Kutasa. Murag akong kalipungon. Imog! Yeah. Imog! Sorry. Sorry, Imog. Wala ko tuyo nga sagpaon ka. Nakalitan lang ko. Naratol na manggug ko. Ganun. Bia? Imog? Bia? Imog? Ano sa'yo mong gibuhat ako? Imo kong gipahimuslan? Usa! Alay! Sorry. Sorry again. Nakalitan na sad ko. Ikaw manggod. Lansa day ko. Ganina. Ako naman itong usa ang nagdagan. Ano? Gusto. Naka-feel kog lipong ganina. Nausa di ka. Ganun nabot man ka din eh. May gani din ko ni Agi. Mingaw ba yan ni din eh. Nagsari mo Agi din eh. Ha? Nagunsa gani ko din eh? Ngi. Gusto. Midagan lagi ko. Ulihawan ako kay Bao. Diin ko naabot. Wa ko kay Bao nga. Naabot ba di ko din eh? Nganong nidagan man ka? Kisa may nigukod ni mo. Hala no? Mao na hitabo biya. Swerte si kuya kay. Wag siya naigo sa spray nga lumay. Ako'y nakadawas tanan. Ug karon na. Mura kong tiking kwanggol nga nagduhiraw oy. Gusto mo kitag balik atong nga bayhana. Gimingaw naman ko lang tanan. Gusto na ko sila pakaslan tanan. Pero ako mahibaw asa ko sila pangitaa kay. Nagdumaan na mas panagan pagka amgo nila nga ako'y ilang lumay imbis si kuya. Ug tinuod nga gikan to silang tanan ni Paing? Gikan to sila ilang paing. Namalit og lumay. Kadungog bitaw ko nga nibalik si Paing sa pagpanambal ug pamaligya og mga lumay ug mga pampaswerte ko no. Ay okay ra magidunta na ba kay iya masana. Ang problema lang kay usahay maamong ta. Ug ikaw biya ha, ayaw biyo kumpiyansa ha. Kaya tingali iyak ang lumayon.
Di na kadot na ko eh. Oh, nga naman ka. Siga man ko na imong matang nagtanaw na ko. Di naman di unta ko mutagan nimo forever. Unya kinaigo magkaspanaltihon sa mga Tagalog nga tulak ng bibig. Kabig ng dibdib. Tinuod biya? Ang what sila ngaw. Ato na ko ay. For humanitarian reasons ra to nga akong pagtabang nimo ganina. Oh, okay. Thanks. Sundito kuya. Nga naman? Iyatod si Bia ba? Giyato ko kanya din Ambot. Unsi ambot? Na. Unsi na? Kung ako siya ihatod, ang mahitabo, iyan na sa kong ihatod. Unya, ako na sa siyang ihatod. Ihatod na sa ko niya. Iyan na sa niya kong ihatod. Wala na kahumanan ang paghatod. Uday sa? Naunsa. Unsa na may imo ikasulti karon? Gika naman sad si Bea sa ilang imok. Mulihok na ko, ma. Tingali ba yung uwahi ka na? Bahala na, ma. Bahala na. Basta kay mulihok ko kung mulihok si imok. Diha makita ang tinuod nga kompetensya. Unsa may imong buhaton? Nga labing siguro, dili naman naganahan si Bea nimo so kad atong imo siya gibalibaran. Mao namang gid unta toy higayon, pero imo gihapon giusikan. Ma, unsay gamit sa kong lumay? Oh, gamitan na day gihapon nimo siya lumay? Abi ko pag dili na kamo gamit adto. Ni Bea kay gusto gyud ka nga siya mismo ang makagusto gid nimo. Sauna na to, ma. Di na karon, inamada. Bahala ka diha oy. Libog ba ako nimo? Ining higayon na, ma. Di na makabalibad si Bea nako. Ay, asulaw eh. Di naman ginunta ko mutagkad ni mo. Nagkatagad naman gihapon ko. Ay, sige na lang. Kay gayunan man siya nagbuot ko. Lain siya kay ako ra siyang gipasaktan kaniya. Ogoy lain tao. Ako ra. Konsensya masag ko kung wa pa kumutabang niya. Ay. Oh. Ay. Ay, nagsunod na ako. Oh. May tao. Ako ra dati nga rito una-una. Magdali lang kong lakaw. Bea! Paing? Oo, Simot na niya. Nakasimot na ka, ha? Usa man ay magibasimot ako. Mura mo nagformalin. Ha? Ang sa'y formalin? Kahumot ra ini? Siya'y humot, boy. Sakit magani ka na sa ilong. Wa pa tingin dayon mo ito. Usa may mong tuyo. Ay, kung ngisi-ngisihi ha. Usa imong tuyo. Bea, tutuki ko. Tutok na ko. Ano good? Tutuki lang ko. Ug dayon, sultihi ko unsay imong pananaw nako. Gina. Okay. Uns na, Maora man gyapon ka sa akong pananaw. Sigurado ka? Samtang nagtanaw ka nako karon, wa kay na feel? Na-feel? Oo. Wa kay na feel samtang nagtutok ka nako? Doon ako'y na-feel. Unsa imong na feel, Bea? Lami kaayo ka. Daan bagid ko. Daan bagid ko nga. Mo-feel ka na nga. Lamian ka na ako. Lami kay katamparoson. Ha? Lamig taparoson? Sure ka? O saman, patamparos ka? Ma, ngano man ma? Ngano wa naman siya madutli sa kulumay? Ay, ambot ni mo paing. Anong ako may imong pangutan-on in town, oy? Tawi, digid ko mahimutang ini ma. Ang mga nakapalit sa kulumay, pulos dingon nga epektibo ang lumay. Doon na naman gani mga nag-reseller tungod sa ka-epektibo ini. Pero, ni Bea, way epek ni Bea? Di ko makatuo, ma. Oh, pasig doon ay panguntra si Bea, ana. Ha? Doon ay panguntra sa lumay si Bea? Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Lan man kitingali ko sa lumay ni Paing. Gimbingam kong kalit niya.
Dili ko pa dahil ni. Kinahanglan nga masumpa ni. Pero sa may akong buhaton, usaon magkaha nga masumpa ni. Tabang intaw ko, kuya, nga. Masumpa niya akong gibati. Dili lalim niya akong gibati. Nga gimingaw kay ko at mga babayhana, nga. Wag ni ko makailas lang mga pangaan. Murang mabuang, kuya. Di ko makakonsentrate og doon. Mag-exam na naman si Mana. Pag-ampo lang, boy. Madara lagi nagpag-ampo. Ay, nag-ampo naman ko, kuya. Pero naman gay angay buhaton yung gawa sa pag-ampo. Pastilan, eh. Wa magi ko ideya unsa na pagsumpa ng lumay. Wala na alam, kuya. Basi may kalit lang nun nga mususi mong nauna ba nga mo yung magkasumpa sa lumay. May lagi unta. May untag malamdagan ang akong huna-huna ug may musoda yun nga. Oh. Ganun, kuya? Ha? Nagdilang anghel ka, buboy. Ano man? Kalitoon may daw kahayag nga may flash sa akong alimpatakan nga mo'y musumpa sa lumay. Mo ba, kuya? Ay, salamat din taon. Unya, unsa man ha? Unsa man nasusi mong alimpatakan? Gaw-gaw, buboy. Gaw-gaw? Unsa man na? Gaw-gaw, god. Dili tinuod nga gaw. Parehas ba sa trak-trak, dili tinuod nga trak. Parehas sa bagol-bagol, nga dili tinuod nga bagol. Ha? Joke na, buboy, oy. Gaw-gaw ba? Cornstarch. Cornstarch day na? Cornstarch? Unsa mo na? Ipulbos? Sa gulan og tubig, dayon ipahid sa tibuok ni mulawas, apil na ang naong. Ha? Sigurado ka, kuya? Ha? Oh. Aw, ato na gusuwayan, god. Mao gani nga suwayan nato. Mo man ay nasul sa kong alimpatakan. Basin pa di ay. Epektibo ka ni, kuya. Nagbilit na akong mayo ini, oy. Ay, sige, luhag diha. Aron di pa usik. Liho ka na sa di mo eh. Dili ba sa yun ang pag-mix ani ha? Nining gaw-gaw sa tubig? Ngaway, tibugol-tibugol? Ay. Bati man na doon ay tibugol. Kuya, saloy. Murag nagahin naman niya akong tibok lawas, oy. Epektibo dyan ka ni, kuya. Ato ra ni mahibawaan. Ay, napagluhag diha. Og sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon. Waki Doki o palihog day ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.